Praise God. May gabi sa tanan. Tanawa sa na imong tapat. Pikas po. Tanawa siya kayo. Timaniha, imong tapat. Kaya I'm sure na nagibuhaton ang Ginoo karong gabi una. Na hindi ka human karong gabi di nakakaila sa imong tapat. Mag-usap na siya. Amen? Amen. Ako mag-ihangin to bow your heads. Let us pray. Father God, thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus, for everything, Lord God, nga imong gibuhat sa mong kinabuhi o sa imong pag-ibuhaton. Sa duha ka gabi, Lord, that we are here. Salamat, Lord God, na akay gikuha, gitangtang. Na akay mga butang, Lord God, nga gitudlo na mo, Ginoo. Bisan pa, Lord God, imong kalayo, Lord God, imuhang giabli para sa matag usa ka na mo, O Dios. And karong gabi una, imong pulong, Lord God, pagpadayon sa pagpamuhat, Holy Spirit. Lord, ikaw yun, Lord, among gialaw, among istorya nga namo. Speak to us, Lord God. Lord, ang una-una, ang amo kasing-kasing maapli karon sa imong pulong. Nga walay bisang usa nga mulangaw, di mo gawas dining dapita, Lord. Dili the same, Lord God. Lord, nangausap kami Ginoo tungod sa imong pagpamuhat sa among kinabuhi. Salamat, Lord. Salamat, Ginoo. Imo lamang ang tanang dumugog himaya. In Jesus' name. Amen. Today, nalata na kayo. Maglata na dyan po invited mo tanan. Taro nga dyan po nani. Thank you mga friends and family. Daway. Dito tago-isa na kay basing mangayo sila. Okay, salamat sa Ginoo. Inay mong tapat, it's time. Inay mong pikas to grow. It's time to grow. Kung ang di-speak sa Ginoo sa akong kasing-kasing mga igsoon. We know, kabaluta nga atong pag-anhi dinhi sa last night nagsigig yung speak ang spirit sa Ginoo sa akong heart ba nga. Kanang naay katuyuan ba ang pagpupo sa Ginoo sa iyahang kalayo. Sa iyang espiritu dinhi sa ato. Dili lang aron mag-enjoy ta, mag-speak in tongues, mag-enjoy ta sa mga gifts sa Ginoo. But naay katuyuan ang pagpupo sa espiritu sa Ginoo sa atong kinabuhi. Aron kita mausap, o sa dihang mausap ta, ang atong palibot mausap. Amen? Amen? Because we are preparing, kinahanglan makabalo ka nga, naay katuyuan, every step na atong buhaton na atay tumong ani. We're not just doing things kay we are doing things. No. Naatay katuyuan, naatay purpose. Amen? And then we are preparing para aning night of fire, nag-andam ta tungod kay we are going to go sa atong Change Sunday. Kung gusto ta magdala o kausaban sa uban kinahanglan, kita sa una mausap. Inay mo hang kaugalingon ako sa una. Okay. I would like you to open your Bibles. Nabatay mga Bible? Nabatay mga notebook? Nakatay ballpen. Maunay mga world changers na ay ballpen, ay notebook, na ay Bible. 1 Corinthians chapter 13. 1 Corinthians chapter 13, kasagaran nato ni malunggan kung na ay kasagaran ni i-quote ni nga verse kung na ay kasal, no, kanang mag-celebrate sa gugma, no, hapag ulang ta nag-celebrate Valentine's Day. But this word of God, no, na ay puno si Ginoo dinhi nga ato makatunan, no? 1 Corinthians chapter 13. Okay, kitang tanan mo basa, go. If I could speak all the language, NIV lang, please, sorry. NIV. Okay, ready, go. If I speak in tongues of men and of angels, but have not love, I am only a resounding gong or a clanging cymbal. If I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, and if I have the faith that can move mountains, but have not love, I am nothing. If I give all I possess to the poor and surrender my body to the flames, but have not love, I gain nothing. Love is patient, love is kind. It does not envy, it does not boast, it is not proud, it is not
It always protects, always trusts, always hopes, and always perseveres. Love never fails. But where there are prophecies, they will cease. Where there are tongues, they will be stilled. Where there is knowledge, it will pass away. For we know in part and we prophesy in part, but when perfection comes, the imperfect disappears. Muna ato ang kuan, ato ang center nga verse karon. When I was a child, I talked like a child. I talked like a child. I reasoned like a child. When I became a man, I put childish ways behind me. Now we see but a poor reflection as in a mirror. Then we shall see face to face. Now I know in part, then I shall know fully, even as I am fully known. And now these three remains: faith, hope, and love. But the greatest of this is love. Nindot kayong pulong sa Ginoo, no? I believe as Christians, kani nga passage nga anta mo og gamay nga kanang overview. Nganong na istorya ni Paul sa taga Corinto. Kay daghan kay dugay na sila nga mga Kristohanon bali. Daghan na kay sila natun-an siguro na abot na nahimo na silang legalistic. Gusto ni Paul nga mobalik sila sa center, which is gugma. Og nindot kayo karon nga month sa February that we heard no daghan nagkalain-lain nga parte sa gugma. Una ang gugma sa Ginoo, ang dako kay nga magigugma sa Ginoo nato at ang magigugma sa uban. So karon gabi una, no, let's go sa atong topic. It's time to grow. Amen. I believe as Christians we have an option to grow. Hindi pa kay option. Tumo pa ka. Dili na siguro dili ko mag-discount dili pagtubo physically. Ako 39 years old na ko karon, isa na ng katikang akong kinabuhi mo bigin na. 40 ng sunod tuig pohon. No? Naantay option to go siguro dili na physically o tubo pataas siguro paana na akong tubo. Ang uban katong pwede pa mo tubo hala. Tubo mo maayo. But importante kayo as Kristohanon nga naatay desire nga mo tubo pata. Naa ba kay desire na? Amen? No, dili na ma-stop ba? Makuha na lang ba? Maputo? Kung singalan na? O ma-stop na? Kaya na ba kung kita mo ng bata na wala na ning tubo? Ning kubol na? Oh, dili na mga Krist, dili ang kabubutan sa Ginoo nga dili na mahimong Kristohanon nga ning kubol na. Tanawa na ning tama ning kubol na ba na? Diba? Ang atong kinabuhi mga igsoon, gusto sa Ginoo nga mo go na to the next level. Go to the next chapter sa atong story, sa atong kinabuhi. Na to be Christians with the kanabang mahimong Kristohanon nga the same. Mura gihapon. Katong sa una mura gihapon karon mura ka Ginoo. The same yesterday, today, and forevermore. Dili ta mga inana, dili na mo'y kabubuton sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo nga mausap ta. Ma-change ta. Mausap ta mo tubo ta. Kaya kung na'y magtubo na may pag-usap. Amen? Akong anak si Caleb, ako magina siyang gi-measure ba iyang pagtubo. Sa una, ako pa siyang maagbayan. Nausap naman siya, kaya tubo naman siya. Di na ako kaagbay, siya na yung muagbay na ako. Din ako din sa inon, ayaw kay book up imong kamot. Pero mahalata ba nga ning tubo na siya, mas ninggaw, ng taas na ka na siya na ako, hindi ko paagbay. So kung naay pagtubo, naay kausaban. Amen? Okay, kinahanglan mo ni atong dedication. Mo ni ang atong i-devote atong time, no? To keep changing. Don't be the same person. Nakoy nailhan niya, siguro nakailang mo niya, maghinog kami sa akong bana ni magkatawa mi siya. Kato gani siya, basta magkita gani na ato niya, maura gid yung istorya, iyang joke, maura gihapon. Pero mga tawa gihapon mi sa iyang joke. Kag kita nakatawa nga maura gihapon iyang joke permanente kada kita ninyo. Kadugay ba na nang balon mo ko anak nung katawa nang ko respetan. No? Okay. So, personally sa akong kinabuhi my exalted head, I had this new commitment din sa gidan. I want you to join me ano nga commitment to ever be changing. Nga magkanunay mag-usap, no dili mag-usap for kanang nga mamakot, kundi mag-usap nga magkagwapa, magkagapo. No magkamaayo. No, for the good, kaya mo na ang kabubutan sa Ginoo, to change us from glory to glory.
na siya mao basig di nakakaila. Timaniin na siya. Nung mo na akong dedication, mo na akong commitment, Lord, I want you to change me. Usbak ako, Lord. Tagay pa ko bagong mga testimonyo. Tagay pa ko bagong na po nga kadaugan. Pasig mo kadaugan, mo na gihapon. Akong 10 years ago, pasig wala na kay bagong experience sa Ginoo. Tungod kay wala na ka nausap. Basig mo wala na kay bagong awit. Mo nindot ka ay makakakita bagong awit. Dahil na po nga kaagi ni mo sa imong kinabuhi. Dahil na po nga mga songs, new testimony, new revelations, new problems. Basig imong problem, imong problema mo na gihapon. Huwag ka gisumhan. Noon ka din natatagi, ba't ang problema, pero dili magina mawala. Ang problema part na sa akong pagtubo. Kung mura gihapon mo ang problema, ikson basig wala pa ka nausap. Gusto sa Ginoo nga uspunta, amen? No, to have new issues. Na yung mga tao nga mura gihapon ang yan issue karon. Tung niagi mura gihapon, so na. Yang issue, iharagay pong bana. Ang yan issue, mura gihapon, iharagay pong in-laws. Kada mikita ni mo niya, yung issue, yung problema, mura gihapon, yung mga anak. Mura gihapon, gusto sa Ginoo nga mo, dauko na ni nato, anong mulat sa kalamutan na level ay na po yung issue. Amen? Okay. Kalapitaw na yung mga nakisama sa cell group, mamahora yung perminte ipaampo. O, anak ko, anak. Pero salamat sa Ginoo nga mo level up na ta karon. Amen? Amen? Bago nga year, may masawa, new year, new you, new resolutions. I wonder, karon bago na magkita na new year, I wonder, na ba kay mga bagong kasinapian diya sa Ginoo, na ba kay bagong experience sa imong faith, or basin mo ora gihapon ang imong giproblemahan, mo ora gihapon, di gihapon ka kadili sa imong barkada, di gihapon ka makadili nga mo ato gihapon ka dito, mo inom gihapon ka gamay, mo sigarilyo ka, mo ora gihapon. I wonder if you have a new experience nila sa Ginoo, na baka a new thing that God is doing sa imong life. Tanawa daw imong kinabuhi, naabay mga bagong mga butang nga imong nasinati. Kaya kung wala na, it's time to change. It's time, amen? Aminin? Amen? It's time. Because we are Christians. Kita mga Kristohanon. Nag-follow ta ni Jesus. Siya lahat the same yesterday, today, and forevermore. Kita, gusto niya nga mausap ta. We should be people that is always changing. We are people na gitagaan, matag adlaw sa Ginoo. New start. New grace. Bagong sinugdanan, bagong grasya. I wonder, kita, dugay na ta mga Kristohanon, siguro mga bago mga Kristohanon, apil ba kaha sa atong pag-ampo matag-adlaw nga, Lord, usba ko. Lord, kanang change my mind, change my heart. Lord, I need a new anointing. Lord, I need a new revelation. Or basin ang atong prayer, maulan ni Lord, usba na akong bana. Lord, usba na ko ni akong mama. Usba na ko ni akong mga silingan. Usba na ko ni akong sitwasyon. Kay very easy, sayon ra kaayo mo tan-aw sa uban. Di ba? Amen? Salamat na lagi tulo diri nga sige amen. Unya makakaon mo akong cake. Amen, di ba? Sometimes it's very easy to point. Dapat inani yang buhaton. Dapat ka na siya mag-usap na siya. Dali ra kay ka makakita sa dapat pusbon sa uban. Pero sa atong kaugalingon, murag lisod kayo mo tanaw o moingon, Lord, usba ko. Pero dili na karon. Gusto tano as Christians nga ang atong kasing-kasing kanunay open na, Lord, kung sa may angay na ko usbon, Lord. Kung sa paman ang mga butang nga gusto nimo nga mawala sa akong kinabuhi. Sometimes, no, we want kanunay sa atong gusto mausab ang atong sitwasyon. Siguro wala ka, mas malibayin ko kung mausap na ni, kung dili na kung wala na ni. No, naatay mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga gusto ka mausap. No, situations na usahay dili usbon sa Ginoo. Kay nga naman, gusto sa Ginoo ikaw sa'y mausap. Sometimes we go to the same job, the same city, the same silingan, the same kanang kauban sa trabaho, the same church, dili kauban ta. Pag kita mismo
mo wala na change. I tell you. O bisan asa pa ka, usay mo anak ta nga hawa na ko ani nga ko ano sitwasyon. Bulaganan ako ni akong bana. Muhawa, layas na ako din kay para mawala na niya akong problema, malipay na ako. I tell you, kung ikaw dili mag-usab, bisan asa pa ka ibutang, maura gihapon, magbalik-balik, magtuyo-tuyo, murag na sa wilderness, kaya nga naman, ikaw may wala usab. Pati akong story ba nga, di mo kalimot nga, may hawa siya sa iyong church, kay dili perfect. Makakita siya sa iyong pastor, kita niya ang dili perfect nga pastor. Makita niya ang kauban sa simbahan, dili perfect. Mihawa siya. Minato siya sa laing simbahan. Nihana siya sa pastor. Murag nakita niya, murag mag-perfect. Perfect kayo ang mga kuwan. Ang pastor, gawa pa man niya na ilhi. Murag perfect, hindi siya pastor. Murag perfect, dili yung simbahan. Mubalhin ko dili. Hingnan siya sa pastor. Ako mubalhin ka, dili na mi perfect. Diba? So, usbong sa dekta sa Ginoo. Coming na natin change ang day. Amen? Excited na ba ta? I'm sure we are encouraging people. Kaning word nga change ba? Naku, kayo ni siya. No, kanang word, every time mag-change ang day, mag-anak ko, Lord, kanang sa akong prayer ba, Lord, kanang mabati yun sa mga tao ba nga, mausap yun ang ilang kinabuhi ba? Anak, ito ako ba nga to, nga sila mausap, pero how about me? Every change sa din namin, nausap na ako. Kita nga na anin kanunay ta nag-encourage, ang pinamong change ang day, mausap lagi mo. Uy, ikaw di ay. Diba? Nag-encourage ta, gusto na makakita sa akong nasod yung mausap mo, bitaw nga very quality kaayo ka ng landslide ang victory ni Duterte nga naman ang iyang kuan bitaw iyang advertisement nga change is coming. Gusto yun ang mga tao change. Gusto ba ka kausaban? Gusto ka kausaban sa atong nasod, sa atong papolitika, gusto ka kausaban sa ato ang ekonomiya, gusto ka kausaban para sa maayo. Nga naman ang mga tao desperate for change. Atong nation gusto ka mausap. Ba't kita gusto ko baka na ito makita ang atong kausaban? Muna atong challenge. Let us first ask the Holy Spirit to change us day in and day out. No, kaya ang inclination, no, pointing fingers. Nakoy na dumong isa ka pastor sa atong simbahan, kinahanglan mas gamay ang pointing o mas daghan ang kaning thumb, pointing finger, mas daghan ang thumb na ako. Unahan sa ako, Lord. Ako sa Lord. Amen? Ako sa Lord. Usban sa ako, Lord. Less ang tudlo, more ang pointing sa imong kaugalingon. Because when there is change in you, there will be change around you. No, isa sa kalimot sa Chito, if I change, ang tanan may ingon, if I change, everything changes. Kung ako mausap, ang tanan mausap. Di ako ng istorya ng kanang naay conviction na if I change, everything changes. Kung unahon sa ako sa Ginoo, this is our greatest kanilitang sa pagingon kaganina, kanilitang change. Kung ni ang effective kaayo nga advertisement o dili lang advertisement nga nahitabo sa ato ang presidente, I know nga nagid siya conviction, nagid siya desire nga makabaton gyud og kausaban ng atong nasod, di ba? Pero kung siya lang isa, dili po niya mahimo. Nagkinahanglan mo siya sa matag usa nato. Muna nga epektibo kayang iyang advertisement nga change is coming, change is here, ug mausad na ang mahimong epektibo kaayo nato nga advertisement sa atong iglesia, sa atong church. Sometimes wonder na nga nung saan na nato pagdala sa mga tao diri sa church. Usay ba una pa, uy, kung change ang day naman, unsa naanak po tayo gusto nga tulo ka kada atong giampo. Isa nga atong igol nga makahuman gyud sa kuan sa change ang day, makumpleto gyud. Pero unsa
kaning sold out, nag-ready para sa uniform, no, sa Talentsville, sa tech team, nag-anda mga production, sa Talentsville, lights and sounds, kananindot kay na kapaminaw, nanindot kay atong simbahan. Maka-attract po ng mga tao, pero kabalo ba ka kung sa ang greatest nga ma-attract ang mga tao na to? Kabalo ba ka? Mauna ako makakita sila nga ikaw ug ako nangausap. Amen? Nausap ang kanabang nausap ka isa ka anak, imong ginikanan, wala pa na kaila sa Ginoo nakita niya nga nausap lagi ni akong anak. Nalahi lagi ni siya, nga naman ni siya nga, ni ka-Domingo, mura magdali na kayo mo, hawa naman dahil sa balay. Uy, utabang na lagi ni siya. Usa may naita ko niya akong anak, uy, nagsimba dahil sa Happy Church. Bisan pag wala ka nang invite sa imong mama at papa, makita nila imong kausaban, ma-attract sila, makaani sila din sa church. Imong silingan, makita imong kinabuhi sa una ubod kaayo, miserable, perting problema, daghang kay problema sa salapi, pero karon giuswa ka sa Ginoo kay nagtininuod ka. Napalinawon inyong pamilya, inyong salingan makakita, oy. Unsa man ni sila? So wala ka ning share, maibog na sila sa imong kinabuhi. Ano man na usap man ka. No, ang greatest dahil na advertisement is in imong kinabuhi nga nausap. Unsa ka sa imong barkan. Dili man mo sa simbahan dali ra kay ta magpakaingon ba nga mama. Ayo kay ta, mga okay kay ta, pero sa gawas unsa ka ang imong kinabuhi? Unsa ka ha kung naa ka sa imong mga friends, kung naa ka sa imong eskwelahan, nagtinarong ba ka kag eskwela? Maura man dai gihapon Kristohanon pero bulakpol. Unsa man dai kalainan? Kung mag-invite ka og simba, wala may pakialam kay maura man dai gihapon ka, wa gani ka nagtinarong og eskwela. Pero kung nagtinarong sa una, wala ka nagtinarong, karon nagtinarong na ka. Musulod na ka klase, wala na ka sa internetan. Imong mga barkada di naman uyong na to, no? Sama ni siya. Nausap, matingala, ug ang change magdala nagkaibog nila. I know that. Kung kabalugid ko, nagamitan kita sa Ginoo sa dihang na ikausaman na kita sa atong kinabuhi. Okay, di ko maglangan. 2 ideas, duha lang, on how to live a life kanang naay growth nga mindset. Naay magkuna ba nga mutubog ko. 2 ideas. No, these are not to-dos. Kasi ka dili ng 10 things to do. Importante ni dili to do but to be. Kay kung mahita mo na nimo, mo follow na ang imong mahimo. Amen? Number 1, realize first that you cannot always have what you want, but you have to grow anyway. Kinahanglan ma-realize, maangkuhan mo, nga dili tanan, nga imong gusto, unsa man, makuha nimo. Pero kinahanglan yun ka mo tubo. Okay, example, sa verse 11 nga itong ibasa ganina, ingon si Paul, when I was a child, I talked like a child. I thought like a child. I reasoned like a child. Kung kita lang sa dictionary ang meaning sa reason, you need to decide, judgment, understanding, no? Nakakita na ba kung gagmay mga bata? Kisay na yung mga gagmay bata dire. Wala, gihapon, isa kung saon. Na yung mga mama dire nga na yung mga gagmay bata? Oh, very good. Isa pa ako ba nag-agi ng mga anak ko gagagmay, no? Kanilito mga bata, lahi, ang ilang judgment mo po. Basta nang gani makadula na sila fights na. Basta, kanang una-una ba, dula-dula ka. Dula-dula, wala silang problema, wala silang panguna-una, o siya kaunon. Basta gutom, mudagan din sa mama, gutom. Bisan pa lagi gutom, kakita ang pagkaon, gutom ko, anak. Ang judgment sa usa ka bata, wala siya panguna-una sa ugma. Karon lang, o yung reasoning, dili sa iyang need, but sa iyang want. Kung mangutana ka sa kabata, kung sa may mong kinahanglan, may yun na siya nga, dulaan. Tadaan ka na kung 1 million, kung sa imo ang gusto paliton, dulaan. Pagkaon. Mura na, no? Pero kung ikaw, dako na ka, taga ka 1 million, napalit ko kuan, sa
sakyanan, balay, pa-eskwela sa mga anak. Di ba dahil ang priority sa dako na una-una, mature na una-una o mga gagmay bata. Mausa na sa usa ka Kristohanon nga bata pa, wala ning tubo. Ang iya una-una puro na what I want. Muna akong gusto, Lord. Muna akong gusto, una-una ba ang Ginoo ko nasa langit nga nagsakot sa iyang mga gusto. Iyang mga gusto din ang Ginoo tiglabay sa iyang mga gusto. Panghatag, paghatag sa iyang gusto. Muna sa Ginoo. Sometimes Christians are like little kids. We think we want something, but we don't see it right. Akong panglantaw para karon lang. Sometimes when we are confused of what we want to what we need. Naidako kanainan ang what we want, ana atong mga gusto o ang atong mga kinahanglan. Amen? Ang gipromise sa Ginoo sa Bible, daily bread. Kaya kanang daily bread, nagkuha na siya, nagsimbolo na siya o daily ni mo nga pagkinahanglan. Kaya kinahanglan niyo ito kaon. Diba? Muna ang gipromise sa Ginoo, daily bread. Pero ito nga, dili po ta hikawan sa Ginoo sa atong mga gi-desire, sa atong mga wants. Pero gusto na ako nga makita ninyo nga ang atong priority, dili katong atong wants. But ang atong need. No? Unsa man ang atong kinahanglan, atong mutubo ta. Dili tanan atong gusto ihatag sa Ginoo. Na-realize na ba na nimo? Sometimes to advertise nga, sa Ginoo. Masulbad na ginatanan. Yes, ang Ginoo. Naamagin siya, iya magitang tabangan. Pero ang pagkinabuhi ng Kristiyanon is dili tanan hayahay. Hayahay, malipayon. Let's keep it real. Dili tanang adlaw sa imong pagkakristohanon bisan pa siguro sa kinabuhi ni pastora nga kanunay lang siya kanunay lang nga kanang happy lipay na ay mga panahon nga makahilak pud ta, makatawag pud ta sa Ginoo, ma-desperate pud ta na ay mga panahon ngayon na God will not always give us what we want. Kaya say kaning bata bitaw, kabatay mo bata nga dili tagaan sa iyang gusto. Unsa man? Magdabog. Magbundak-bundak. Hindi ko kalimot inanak ko sa bata pa ko niya. Mong balay naman sa taas, no? O niya kuwan man kaning kahoy ba? So kung magbundak-bundak, kagikan sa hagdanan. Padulong sa taas. Klaro, gid kayo. Lagi pang ikatagaan sa imong gusto, alabig ipang bundak. Mamundak sa imong tiil ba? Na, dabog, magdabog. Di pag-abot sa taas, kaya pwede naman magdabog, bundak pag yung puntahan, unsay labas, unan. Di ba? Ang bata, kung dili tagaan sa iyang gusto, saman, magluon. Magdabog. Ginadaday yun. Ginadaday ganahan mo liho. Ginadaday ganahan mo tubo. Mga bata, wala pa nila nakita kung sa'yo realidad sa kinabuhi. Agi magitatanan, ani ba? Isa wala ning agi din pagkabata. Usa sa ako ang kanunay ginamkuanon nga. Kana gani mga bata, dili pa gina dapat tubluan mag-drive. Motor, sakyanan, nya akong bana, wala siya dire no, wa pa naabot sa siya gibangon. Iyan na gitudluan si Khaled og drive. Elementary pa to siya. Panagi ko ayaw lagi lang. Ayaw lagi tuloy kay kung tubluan nimo, mangawat na day motor. Di ba? Nanay nakasulay, ana? Magkawat-kawat na dayan sa motor. Kung naay purpose, kung anong naay regulation, nga ang makakuha ng driver's license, katulang pila edad? Ha? Wala yung ko'y nasagdan. 18! Pataas katulang kuha matured na. Naagi regulation, kaya naman protected sa balaod mo, gani. Nga nga nung may mga bata nga mag-drive, man mo natay madunggan nga na disgrasya, bata pa kaya napatay na nga nag-drive ng motor, nga naman, gihatagan na og sapan pa, gikwanan ba? Sector man na, gi-allow sa parents, dapat gitawag ang nalain. Gikonsintuhan. Ha? Tolerate. Kana. Gitolerate sa ginikanan mo na kung unsay mahitabo balik sa ginikanan. Ang
ang pagmahay. Ngayon naabitay, no, naabitay balaod nga magprotektahan nato pero i-break yun nato. Mo bitaw na yung mga butang kabalutan, labi mga ginikanan sa mga anak na ay mga butang na dili nato tanan ihatag. Tanang mo ka, gusto mo kita as parent, gusto kita mamahatag nato ang wala nato naagian. Ito mga anak makanon, pero naagi na ay moderation, na ay discipline, na dili nini over na. Ang imong tun sila is makadaot. Oh, masakit ka. Na ay mga butang, na ako'y kaila, nga dato sila, kaya palangga kay niyang anak. O tungod sa iyang kapalangga sa iyang anak, kaya ang gusto rat yung kaunon sa iyang anak, Jollibee. Jollibee sa buntag, Jollibee sa punto, Jollibee sa gabi. Be happy kay iyang anak. Murag iyahan na siguro isa kahaligi sa Jollibee kay kada adlaw Jollibee. Kabalo ka unsa abi niya gihatag niya ang iyang pagigugma kay mo ora kay gusto maunon sa iyang anak. Gitolerate niya walay disiplina. Sa nahitabo 9 years old pa, kidney ang issue sa iyang anak. Bisan pa di ay bisan hatag nato tanan nga walay makadaot. Muna nga as grown-ups na insaktong panguna-una, dili na karon imong tan-awon sa imong anak nga malipay siya. Muna makalipay dili. Na ako'y mga pagkaon nga dili malipay akong anak, bahalag maghilang siya. Mukaon gyud ka aning utan. Kay bisan pag dili nila makaayo nimo. Bisan pag dili nimo want, but your body need this. Kinahanglan mo kaon ka. Kay kabaluman ta. Mungusad ta nga mga Kristohan. Sometimes mga anak ta sa Ginoo, Lord, I want this. And dili ta tagaan sa Ginoo, magluom na dahil ta. Dili na dahil ta mo simba, dili na dahil ta mo sergo mo ko ako ni. Gusto ko ani. Gusto ko makapasar kada Domingo, kada sergo na. Kaya nga naman, magpaampo kay para makapasar ani. Makatake o board ani. Pero wala man nakatake o board. Ning bags. Wala man nakapasar sa board. Ning bags ay wala na sa cell, wala na sa simba. Nang lugod, wala nakagrow. Sa may tao atong wala ning tubo? Ning kubol. Tanaw na ning tapat. Salamat sa Ginoo, wala gina siya ning kubol. Amen? No, dagdag ko experiences my son nga sometimes wala tayong gihatag sa Ginoo. Sometimes the answer sa Ginoo is no, really na. This is not really, no? Talaga nang wala patak. Ano na mga bata pa? They always think what they want ba? Sa ilang gusto. Wala sila naguna-una ka. This time, kanang temporary makapalipay nila. Pero yung long run, makadaot di ay. Sa inana mga Kristohanon, magtemporaryo makalipay. Temporaryo makalingaw. Pero yung long run, wala na di ay. Nakalayo na di ay. Imbis magkalayo, nagkalayo na di ay. Na yung mga butang na dili alaw sa Ginoo sa kinabuhi. Na yung mga tao nga ipalayo sa Ginoo. Lord, sila na ginunta, Lord. Stable ang job. Guwapo. Siya na ginunta, Lord. Pero wala yung gihatag sa Ginoo. Magluodan ka sa Ginoo. Katulad ginunta, pero wala yung gihatag sa Ginoo. Giludhan, gipastingan. Pero wala yun. Kaya nga naman, dili to siya mao ang paranin mo. Ayaw pang luhod. Amen? Grow up. Oh, we have to realize that dili tanan natong wants. Mahatag na to. Ba't kinahanglan mugrow ta sa itong pagsalig sa Ginoo? Mugrow na sa ako ang pagpailo sa pagpaabot din sa Ginoo. I know na atay mga prayers nga dugay na namong giampo. Amen? O siguro na kay ampo kaluwasan sa imong ginikanan, kaluwasan sa imong mga anak. Ayaw undang. Amen? Managalo na ka sa Ginoo, Lord, nagmundog ka. Me and my family, yes, padayon na naog. Bago, ug ipakita po ang kausaban nga na sa imong kinabuhi. Ibasig mo lang nakita, mo nang bili sila maibog. Amen? Okay.
is good news. Ang purpose nato sa atong pag-follow kang Jesus is not for God to make us happy. It is for the Holy Spirit to make us holy. Amen? Dili na din atong goal nga ma-happy ta kay happy church man ta. Na happy people. Dili din na atong goal. Ang atong goal is mahimot ang balaan pareha sama sa wali ato ang atong Lunes. Kinsay diri atong Lunes. Ingon ang pulong sa Ginoo, be holy as I am holy. Mahimot ang sama niya. Mahimot ang sama niya nga nabalaan. As we grow in the Lord na mga panahon nga sulayan ta sa Ginoo unsay atong pilion. Mga butang ba nga makalipay nato or mga butang nga makapabalaan nato? Will you decide to follow Jesus and grow or will you stop? Magluhod, dili na mo simba, dili na mo self group, dili na mo ampo. Ay nantay ninyo, wala ko nag-ingon dili nga, dili gusto sa Ginoo nga malipay ta. Mag-enjoy na sa atong Christian life. Magkaingon sila, ay, maboring na rin ko, no, kung mag-Christian ko. No! Happy is not the enemy, but sometimes, in order to make us grow, according to God's Word, no, na ay mga panahon nga, saman, mupili ka. Kanibang mga makalipay na ako, temporaryo. Kanibang that makes me happy, or this thing that can make me holy. We follow Jesus. Ang atong goal to be sanctified. No, wali na atong Lunes, ma-sanctify ta, ma-separate, to come out gikan sa mahugaw nga kalibutan. Gilukan ta sa mahal nga dugo ni Jesus, ang bayan sa ato mahal kaayo. Gihatag sa Ginoo iyang kinabuhi aron lumason ta. Amen? Happy is great, but holy is the goal. Amen? Noon ako, siguro na ingon na ninako sa una katong pagkamatay sa kong papa, nga halos muluhod, halos magbaylo na tanan, gibargain na tanan sa Ginoo, pero wala yun gihatag na mabuhi pa akong papa. Moto nga, niabot po ang panahon nga, nagluod ko sa Ginoo. Wala ko nakatubo, nagluod ko. Hindi ako maampo bahala na ka Lord. Or maday gihapon, bisa kung sana itong luhod-luhod, hindi lang maday gihapon. Niabot tong time sa akong kinabuhi, pero salamat sa Ginoo. No, ma-realize na ito, basta diyang ako tong ginadgo nga kanang ginadgo na ko itong bitterness. Sometimes, na yung panahon nga bitter ta sa Ginoo. Kasi nakaagian na. Salamat sa mga honest. Kasi bitter ka, Lord. Ano malagito siya? Di malagito siya Kristuhanon. Yakay malagito siya. Niya ako man lagi. Diba? Sometimes you go bitter. Pero, sa dihang mo padayon ka, makita ni mo, ma-realize ni mo, salamat di ay sa Ginoo nga wala niya gitubag akong pag-ampo. Kaya kung gitubag pa ito niya, ako na-realize ba, though wala ni mo na akong mamaanin, pero na-realize na ako, nga sa dihang namatay akong papa, kay kung nabuhi pa ang akong papa, ako na po ni, siguro di ko anan ko sa Ginoo, may mayan ko sa Ginoo, bago ko balik ko ang po niya. Kaya wala ko na akong pagtuwa nga time. Nikipa-realize ko sa Ginoo nga, kung wala namatay mong papa, kung nabuhi pa siya karon, daghang kayo mong utang. Ako kayo mong utang, kay pila baya to kaadlaw no, ma, sa Cebu, ICU. Kung wala pa namatay mong papa, ingon ani tanawa. Wapo ko ningon, salamat, namatay gino akong papa. Pero, all things work together for good. To them that love God and to those who are called according to His purpose. Huwag kang bitter. Kay everything na i-purpose ang Ginoo. Sa dahil namatay akong papa, salamat sa Ginoo nga na siya insurance. Wapo na gingon akong mama ni ako lang po ni. Pero tinuod ba man, no? Nabayaran akong utang, nabayaran akong utang sa hospital. Ang balay kay kuan man to, na loan man to, di ba kung mamatay ang nag-loan, di ba maimpas? O di akong balay, gihatag sa Ginoo na impas. Kaya bitter ako pa sa mama, joke. Pero di ba, sa wala na ko na nakita. Bitter ko. Pero sa di makita na sa Ginoo na ko. Dahil gagay kahapoy
balik, dili kami nagkadayon, tanawa ko sila karon o nagkadayon sila. Diba? So, kung naay wala, gihatag sa Ginoo, naay katuyuanan. Ayaw mag-bitter. Isyon ka sa Ginoo. Amen? Naman ko na bet. Bitter. Praise God. Nawala ko sa notes. Sometimes, dili lang di ay na makapasalamat sa Ginoo sa iyang mga gitubag. Yes, daghan kay mga gitubag na mag-ampo na to. But sometimes, kung dili dahil tatubag ko ang ato makita katurag yun, wala gitubag. Mau-erase na lang yung tanang gitubag nga mga mag-ampo. Kaya katong isa ka, wala gitubag dito na ma-focus, ma-center ang iyong attention. Dili di ay sometimes nabuday mga panahon na makapasalamat sa Ginoo dili lang sa mga tubag sa pag-ampo but sa mga wala po gitubag ng mga pag-ampo sa Ginoo. Mao na pagtubo. Amen? Mao na pagtubo kay ang bata dili man makarealize sana. Ang bata maghilak, ang bata magluhod. Kay wala na kuha ang iyang gusto. Pero kung mutubo na ka, ako mga anak, makaon na silang ang palaya. Sa una, ako ba'y tighukan sa ilang kanang plato kay para lang yung mukaog ang palaya. Mukaog ginunon kay ang gusto hotdog, tosino, corn beef. Diba? Mo man ay gusto sa mga bata. Pero kabalutan nga bisa pag-unsa na kalami, makadaog na akong permanente joy, mga processed meat, diba? Kinana mo kaong tag-utan, mo kaong taog mga vegetable, always yun ako na kaon nakariyal ako mga anak. Salamat sa Ginoo, mukhaon na sila. Ako lang bantayan, ganing kaon Ginoo. Pero ganing grow na sila, nakita na po nila na ginahanglan nila sa kanunay o discipline sa mas nakadagpo nila. So, our goal, balik ko na ako, not to get what we want, but ang atong goal, to match, i-match na to ang atong gusto sa unsay gusto sa Ginoo para nato. Munay goal, balik ko na ko, ang goal na to, dili nga makuha na, dili, not that we get what we want, but, saman, moabot nga mo match ang atong gusto sa unsay gusto sa Ginoo para nato. Sa gusto sa Ginoo para nato, mahisama niya, be holy, for I am holy. New Christians, yes, happy, kaluwasan, encounter, nindot kaayo. Nausap ta dito, pero basig dito na ka nausap. Basig karon after pila ka years sa encounter, nausap, pero ni balik. Nausap o balik. Nariway. No. There is a process. Gikan sa itong kaluwasan, there is a process, there is a work that God is doing sa atong kinabuhi. The Holy Spirit is working to sanctify us. The Holy Spirit is working alone. Mahimutang mausap pagyud, mutubo pagyud. There will be a fight inside of us. Ang atong old self o atong bago nga creation, no? New creation din sa Bible ingon nga diha kang Kristo o bago na kang binuhat. Old things have passed away and behold, new things are coming. No, nag-aabot na. So, na mga panahon sa dihang mutubo ta, pagtubo din na sa Ginoo, na-fight sa sulod nato. Diba? Nakagi mabuana na mag-ilog sa sulod nato ba ang atong karaan o ang atong bago. But I tell you tonight, paduol lang sa Ginoo. Paduol lang sa iyong presence until to the point that mahigugma kaayo kaniya. You will develop that love. You will be in love with Him so much that the things you used to want, tumakapot nga sa unang buhay mong gusto, the things that make you happy sa una, karon dili na. Kay nintubog naman ka. Una-unahan itong mga butang nga ganahan kay ka sa una, ganahan ka ayaw ka aning mga bisyo, ganahan kay ka aning maglaag, ganahan kay ka aning maglibak, ganahan ka ayaw ka aning nga mga lipay sa unang temporaryo. Sa dihang padayon ka nga magpaduhog din na sa Ginoo, God will remove those things. Magtingala na lang ka nga, uy,
So na malipay makuha ni karon. Murag dili na. Hinay-hinay kang kuwaon sa Ginoo. Unsa ang imong buhaton paduulang. Paduulang gid na kayo to atong wali nga the more that you are in the presence of God, the more ka mo worship sa Ginoo, the more ka mapalayo sa sala. Sometimes you are so focused sa kaita sa sala ba? Conscious sa kaita sa sala nga ay sala ni. Uy sala ni. Uy sala ni. Di na ako mulihok. Dili na mo gusto sa Ginoo nga ma-conscious ta sa sala. Conscious ta sa presence sa Ginoo. Sa dihang conscious ta sa presence sa Ginoo, I tell you, ang Holy Spirit siya na ang mamuhat sa Ginoo. Sa imong kinabuhi. Ang Ginoo na mamuhat sa imong kinabuhi nga makita nimo nga malayo ka, mawala na imong kalipay sa mga butang nga dili gikalipay sa Ginoo. Padayon lang to be intimate in the presence of God. Padayon lang kana bitang mag-uyab. Alam nito, sige bitaw na sila kuyog. Hapit na magbaylo ilang mga nawo. Oh, kana magtiay nga intimate kayo. Kana nabatin niya naghigugma kay siya, higugma. Maglikay na siya, dili niya buhaton ang mabuta nga dili makapalipay sa iyang kauban. Inana po na, di na sa Ginoo. Sa diyang inlaw na kay ka sa Ginoo, wa ka nang suot kay ka sa diha sa Ginoo. Makita nimo nga, dili nimo ikalipay ang mabuta nga dili ikalipay sa imong gihigugma. Amen? So sa mong trabaho, magpaduol lang yun ta permanente sa Ginoo. Kaya kung magpaduol ka sa Ginoo, mapalayo ta sa mga butang na dili maayo na to. Pero kung magpaduol ta dito sa akong ikalipay, mapalayo ta sa Ginoo. Kay balaan man siya. Amen? Mo na ang unang butang sa tang pagtubo, sa tong naagi kausaban. Gusto ang Ginoo, umuni ang gusto sa Ginoo nato nga motubo ta. Okay. Nakauna-una na ba ka nga naangkay mga butang no sa una ganahan kay ka sa bata pa ka karon ni dako nakalahi na imong mga priorities. Sa pagkaon, sa salina, sa una, sa bata pa ko ganahan na pero kana bitang Coke, hanami kayo na, oy, kanakaon inom. Pero pagkadako na ako, na-realize na ako, kaya naman, nag-hyper naman ko. So, isa pag-unsa na kalami na siya, dili man na makaayo na ako. Kung maibo, gamay lang. Diba? So, daghan kayo mga nausap sa atong priorities, sa atong mga choices, because nitubo naman ta. Sa ako pagka-Kristohanon, gikan sa nakaila, gikan ta na una ginakaila ta sa Ginoo, naanabay na usab sa atong mga choices, sa atong mga priorities. Sa una inimata na atong priority maglumag. Inimata na atong priority Facebook. Pero sa dihang tubo na ka, ang imong priority ang sa naman devotional. Tanawa ang imuhang gi-priority. Unsay imong giuna sa imong kinabuhi. Dihang magbasi ang imong pagtubo. Kaya ang bata ang priority ana niya lahi. Wala gibuo, wala hinungdan ng mga butang. Pero ang mga dako na anay maturity, naanang lahi po ang ilang. Lahi na ang gi-priority. So tanawa sa imong gi-prioritize sa imong kinabuhi, makita nimo ang imong pagtubo. Amen? Sunod. Number 2 and the last. Realize that not every fight is your fight. Kinahanglan atong maangkuhan nga dili tanang away atong awayon. Siguro di pa ninyo ni masabtan. Sa verse 11 sa ubos nga portion ingon si Paul, when I become a man, I did away with childish things, or I put the ways of childhood behind me. Nakakita na mo mga bata kung sa ilang awayan? Ha? Kung ipangutan akong kauban kanina, unsay kasagara awayan sa mga bata? Kasagaran sa man, dulaan, mag-ilog dulaan, no? Grabe hinila. Unsa na rin
gilakan katurang tarak-tarak nga gumaon. Ilang giawayan. Napay uban mag-away kay kinsay nigsulti ani ingon man siya kon kasi punon ko. Suko ko ana niya ta kanang sing ingon, o di ba na who says who? Muna kasagara awayan sa mga bata, mga childish ways, mga childish things, mga walay hinungdan, muna awayan sa mga bata, di ba? Mausan mga Kristohanon. Sometimes mga bata wala nakatubog nga mga Kristohanon bisag unsay sudlon nga away. Bisag unsay sudlon nga kanang kuan ba kana bitong patulan. No? Kinahanglan ingon si Paul, put away that childhood or childish things. There are fights as Christians we need to be in. Ay mga fights na kinahanglan na ata, no? Especially fighting in the spirit, fighting in prayer. For ito ng Bible, we do not battle against flesh and blood. We battle against the spiritual principalities. Yun ang Bible. There are fights that as Christians, kinahanglan ato ng awayon or batulon. But one of the quickest ways to stop growing, kaya niya gusto siya na dili ka tubo. One of the quickest way na makapaundang na ito na motubo ka is getting in fights that do not matter. Things that you do not need to get involved with. Bantayan din na ito. Kinahanglan magmaalamon ta sa mga butang nga ako ang sudlan. Sometimes sa mga Kristohanon, kung anon ba ka nang i-challenge, Kristohanon naman ka. Di ba, tita? That is waste of time. Gusto sayaw ang mga distracta. Our enemies wants to distract us in growing. He wants us to be involved in fights that do not matter. Bantayan din nato na aday mga battle na dili nato angay sudlan. Mga issues nga binata. Nga dili nato angay nga apilan kanang paryaan ng mga issue sa Facebook. Di ba? Like lang ay nag-comment. Napuyuman na, suko. Kay wala di-like. Mas friend yun may ani niya kay mas dagsigi yun siya like sa ako ang mga Facebook post. Ikaw hindi ra kaayo kay wag yung kay like. Na kay wala na ba tayo? Wala na ba ko'y Facebook? Sorry ha. Hindi ko maka-like. Udagan kayo mga Kristohanon na mabitik. Karon kay rampant naman yun kayo ang social media. Kita mga Kristohanon, dito mo apil anak. Dito mo apil ang mga comments din ha. Kung kay waganita nakabaluon sana, di mag-comment ka, murang pugag si Kinsa. Ayaw na. Kung Kristohanon ka lang kay stand. Sa imong holiness, let the people see. Ayaw na, you don't need to comment. Usay mga ingon na lang sila kaning mga Kristohanon, mga opinionated kay ingon din dili na noon makapanalangin. Mulayo na hinuon ang mga tao nga imbis makapaduol sa ato. Mulayo na hinuon kay makaingon sila nga ingon ani na gyud ta. Wa mo po ingon sama sa inyo ni Pastor kinanan mo stand ta mo barug ta sa akong kinabuhi. Let's talk and more action. Amen. Makita na sa mga tao mo himo nang mo-invite na to na ay mga fights that we do not need to fight it. Let's fight it in prayer. Let's gusto tayong kausapan sa atong naso. Dili na tamanaway sa atong presidente. Na tamanaway sa mga gibisan kinsa na. Let's go to prayer. Amen? No, si Jesus sa iyang time. No, example lang ni kay number 1 yun guys, si Jesus nga gi-criticize. No, but tindod kayo, katong time ni Jesus nga, nag-ayo siya, giayo niya tong katong usa ka layman nga sugad sa iyang pagkatawo, wala din siya nakalakaw. Naagian maguto ni Jesus on the Sabbath day. Unya katong mga Pariseo nga nagsunod sa balaod, iyang wala naman lang ganin na pasalamati ang Ginoo si Jesus nga giayo nila, wala niya nakita ang milagro. Kasi na nakita? Nga nag-ayo si Jesus sa panahon sa Sabat, di pagpahulay.
Wala naman lang gani nila na-appreciate ko, wow, kiayo gidiritso dahil nag-ingon nga, dili mao, sayo. Kay giayo ni Jesus sa panahon sa tigpapahulay. Di ba mas labaw si Jesus? Ingat si Jesus na itong, nung sa uminumdumanin si Jesus, di ba, kung naay mawala na isa ka karniro, or mabitik, di ba din mo tabangan? Bisag kung sang adlaw, gikuan siya, gi-issue si Jesus ato. But si Jesus is labaw. Mas labaw, nakita na. Nung nakita, wala si Jesus ning patok sa ilang fight. But si Jesus ning daong nadaan sa ilang fight. Amen? Amen? So as Kristohanon, bantayan nato in order to grow, pilion nato ang mga fights nga atong sudlan. Magmaalamon ta dili ta mahiwa ng mga bata nga bisag dulaan nga gubahon hala sumbagayon. Di ba? Tanaw na to. Foolish kayo nga magkik-away sa mga labi pa o kanang mga kuan bitaw sa kuan sa yes usay mo defend ta. But we don't need to defend, especially sa social media. Watay mahimo ana, watay makuha ana. May pag ka nang imong gipost dinay ampo na nimo iluhod nimo na pay mahitabo sa espirituhanon nga kalibutan. Amen. So as a church, I know nga na-adjud ako kayo nga buhaton ang Ginoo sa atong iglesia. Do you believe that? Kung ba kana? But mahimo lang nino as kaning salamat sa Ginoo nga diri sa pagadian gibutang ta sa Ginoo sa sakto nga lugar nga makahimo ta na atay opportunity, na atay dako nga kanang naatay dako kaayo nga kanang privilege nga mahimo tang makita ang kausaban dili kanato, makahimo tang magdala sa mga tawo no naa kita nga ani nga church privilege kay na nato kinahanglan ang kuno nato ni amen ug ato ning mahimo kung kita mismo ning grow na ning tubo na usab na amen no balik ko na ako to wrap this no pulong sa Ginoo. Number one sa to we have to realize that sometimes dili nato makuha ang atong what we want, but kinahanglan mo grow up ta. Sino nakikiamo sa Ginoo nga dugay na kaayo? Siguro kuan ka nang murag kikapoy na kag paabot. Padayon lang salig sa Ginoo kay I know ang Ginoo maayo kayong plano para sa imong kinabuhi. Makasalig ka sa Ginoo. Amen. And number two, na ay mga fights nga dili na angay natong sudlan. Let's fight the right way. Let's kana bitong ato ang i-realize nato sa itong kaugalingan. Ibutang nato sa lugar no ang ato ang kaisog. Masay mga misalong isog kay ba? Kinahanglan maisog ta diha sa atong pag-ampo. Amen? No, let's fight in prayer. Let's fight ug ato ipakita ang kinabuhi uban sa tabang sa Ginoo, sa grasya sa Ginoo nga tag-adlaw nga motubo ta. Amen? Palakpakan nato ang Ginoo. Amen. Kung hinatag ang panahon ng istola, halos nahinay ng mong pagtunog ba? Sa malakoy nga adlaw, panalangin ba ang pulong sa Ginoo nato? Ang ipaabot yun sa Ginoo nato, no, pagtubo. Importante yun kaya itang magtubo. Isa rin magtubo ta, magmabungahon ta. Usa sa mga state sa akong nahimutangan bitaw, lagi tayo gustong kabuton bitaw nga. Kabuton ta ba nga makaayaw bitaw nato, makaayaw sa uban. Pero dili yun nato matugkan ang una-una sa Ginoo. Usay mura manglugos na bitaw ta, ano wala pa mong yun nilo? Kapalo mo ka nga kinahanglan ka ini. Pero pag devotional ko may son, mura kaglaparoon ba? E ganina lang kuntang sa devotional na ko, mura magyugog manglugos na kita mo. Di man na bitakay ko. Iinan pa bitak ko sa Ginoo. Pag ipakita ko sa Ginoo mga, sometimes, makatutok ko, makasali kong tao. Sometimes, makatras bitaw ka. Sa sampo lang, kaya itong property, ibaligya ko yun na, doon ay manawag, muragaan na, murag, ay, hapit na yun doon, murag ito, katras bitaw. Ibatlong yun ko sa Ginoo. Ibatlong ko niya. Dili tao siya.
ko, well Lord, relax. Relax ko. I know, kabalo ka sa tanan, walay nalilungin. So sa dihang inaanak ta, relax ta. Kay pinaka-best man yun ihatag sa Ginoo. Di lang yun ta magdali. Ingnan yung tapat tayong to grow. Dagang kay na isbutano, mga kuan mga ito siya, bakit kay today bitaw. Kuan yun guys siya, bakit kanang sa ngalanin, kuan na to sa tuha, bitaw, ma-apply na to sa tuha. Na maguna-una ka sa itong kagalingon, kay gani nga itong 4 nights, ang purpose ani, nga makadala yun ang mga tao para sa Ginoo. Ang kaning resulta ani, di lang sa itong kagalingon ang kadawa ka, para sa uban po nga madala. O paingon siya, dili magtakadala kung mauragi ako na itong life. So asa man ka sa workplace nimo, tanawa kong naabay kausaban na kita sa iyo. Kay kung naan, doon ang kay kaiso. Saba at tumbang. Ilang relax. Thank you, Lord. Anindog tamay saan? I know God is doing something. Dunay sa gibuhat sa atong kinabuhi.